Nga karong adlaw nindot kaayo ang pagpahinumdum natong tanan. So arita sa unang pagbasa nga gikutlo sa basahon sa mga hari nga diin kita gihulagwayan mahitungod sa usa ka hari nga ginganlan og si Salomon nga diin diya sa damgo nagpakita ang Dios kaniya og gipangutana siya unsa imong pangayoon nako, no? Gisukna si Salomon nya kahibudngan kay si Hari Solomon wala man mangayo og mga bahandi ni ining kalibutan na. Hari na gud siya, so iya na tanan ang gingharian. Pura sa mangayog mas daghan pa. Wa pod sa mangayo og mga para siyang kaugalingon, personal niya, wala pod. Wa pod sa mangayo o unsa may tubo para siyang kaaway. Unsa iyang gipangayo? Kaalam. Unsa may in English sa kaalam? Wisdom. Daily knowledge. Kahibalo man na. Kundili mas lalum pa sa kahibalo. Kaya mo na nahibalo ka, pero kung wa kay kaalam, useless. Para agad nahibalo ka, no parking. Pero imong parkingan, kaya wa man kay kaalam, useless. Dili ba? Kabalo kag GMRC, nakamemorize ka, pero wa man kay kaalam. Wag gihapon tay GMRC. Good manners and right conduct, wala gihapon ta na. Kaya wa man tay kaalam. Pero naatay kaalam, mas labaw na sa kahibalo mo isa niya. Maunay gipangayo ni Salomon. Nganuman, unsa may tumong ni Salomon kay aron nga pinaagi sa maong kaalam, mamaniho niya, mamanage niya ang gipiyal sa Dios kaniya. Kay iya hamang nasabtan mo iksun nga iyang pagkahari, dili man siya, unsa may naan niya, wala say katakos, wala say, he has no experience of managing people. And yet, gihimo siyang hari sa Dios. Gihimo siya nga piniyalan sa iyang gingharian. So, dini gikahimutan siya sa Dios mga igsuon, gikahimutan. Tungod kay sa maong iyang gipangayo nga he wanted da kaalam aron nga mamaniho niya ang unsay gipiyal sa Dios kaniya. Di tumong nanadaan ang atong giingon nga pagkinabuhi sa kabubuton sa Dios. So naa na nang daan. Wala lang ma-articulated but it is already there. Unya mga igsuon, mauunta pud ni ang ato ang kahigwaos nga katawhan sa tibok kalibutan. Nga naman, kaya unas tanan, kung may pagtuo ta, di magkita tagias atong kinabuhi. O may pagtuo ta, kung naminyo ta, sakto di ay. Pagbuot na sa Dios, aron nga pinaagi sa mong kaminyoon, o gatagan o grasya sa mga anak, magtukod og pamilya. That is gipiyal na sa Dios mga igsuon. So ang atong kinabuhi, gipiyal, unsaon nato ni pagmaniho. Pero karong panahon na, og namangutana ang Dios nato, unsa may imong pangayoon nako, unsay kalagmitang pangayoon? House and lot. Di ba no? Daghang kwarta. Mura katubang sa salida ba nga kuan? Aladdin usayang katong lamp. Orang istorya ka. Pipila ka ang mangayo rasa kaalam. Na mauni ang gipahinumdum nato because this is the ideal. Ideal kay na may so kay kung mangayo tag makabtangan ni kalibutan nga munang magubot gyud ta. Ang mga pangandoy sa mga butang ni kalibutan na maunay makapagubot nato dili na makahatag nato kalinaw. So muna nga kung sa atong pagtuo nga kita di ay bulahan ta kay gipiyalan ta sa Dios sa kalibutan nga atong gipuy-an,
then let us ask for that wisdom how to manage unsaon na to pagdumala. Gani mga igsuon, kining mao nga kaalam ni Solomon mo ni ang kanabang usa ni ka section sa atong Biblia nga gi-attribute ngadto niya. Asa man nga section sa Biblia? Kana gyud Book of Wisdom muna siya. Ang basahon sa kinaadman o kaalam ni Solomon muna usa na sa diha gisulat kay aron nga unta sa tanan nga makabasa ni ini madasig unta nga mapareho ni Solomon nga mo'y pangayoon ngadto sa Dios, because what is after all ni ining kalibutan na. Nya kining maong kaalam mga igsuon, gihingpit ni siya. Gihingpit ni siya. Pinaagi sa atong Ginoong Hesus nga diyon ta ang pulong nga nagpaka tawo. Sa ato pa siya mao ang wisdom nga nagpakatawo nato kay atong naon-naon mga igsuon utuuhan nga ang kalibutan nga atong gipuy-an lakip na ta tanang kabuhatan sa Dios ekspresyon sa kinaadman o kaalam sa Dios, wisdom of God. We are the expression of His wisdom. Mao na nga aron mahigpit kining maong kaalam munang atong Ginoong Hesus nagpakatawo, mubitaw na nga ang iyang mga pagtulunan, ang kinabuhi nga gitawag dito kamatuuran. So kung kamatuuran dahil atong Ginoong Hesus, question, nganong mangita pamantaglaing pagtulunan? Ilabi na kitang mga tao nga mitawag og Kristiyanos from the word Christ nga midawat ni Kristo sa bunyag, nganong mangita pamantaglaing pagtulunan sa atong pagpakabuhi sa kalibutan. If Christ is the wisdom. Mabitanang sa atong sa ikaduhang pagbasa sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma, gipahinumduman ta giunsa ta pag-amuma sa Dios nga wala ta niya pasagdahi nga magpabilin ta sa kapukanan sa kinabuhi sa sala. Kay ang sala mga igsuon mao manay opposite sa kamatuoran. Unsa may opposite sa kamatuoran? Di ba bakak? Yung magiging sa kamatuoran, di ba insakto? Unsa may opposite sa insakto? Di ba sayop? Mao kung wala tas kamatuoran, muna magpadayon kita sa atong mga sayop nga binuhatan. Labi na kung nagtuon na ta nga ang sayop maoy insakto, mo nang atong Ginoong Hesus mianhi aron pagkorek nato. So sa natabo niya, gilansang siya sa krus. Kaya ang sayop nga sigyog buhat, nahimo namang insakto. Mabita na nga kitang mga Kristiyanos, we have to be formed di na sa pagtulunan ni Kristo. Mananggiklaro ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, nga gipili o giamuma sa Dios ang iyang gipili nga iyang katawhan. Nya di lang kay kung gipili kundi gihimo niyang matarong. So dili kita mo'y nagpakahimo sa atong kaugalingon nga matarong ta. Dili. Kay kung ang atong kaugalingon pagtuon na to kita nagmatarong na to, mga hiwi man ta. Kay we are not perfect people. So matarong lamang ta kung naa si Kristo. That's why nidawatan ni Kristo aron nga makakinabuhi ta sa kamatuoran. Di matarong na ang ato ang direksyon sa atong kinabuhi. Klaro ang ato ang padulngan. Naasa man ni kasukad mga igsuon, mo na nga dili ta makakinabuhi sa maong katarong o wisdom mga isa Dios kung unas tanan di nato paharion ang Dios sa ato ang kinabuhi. Mabita na preaching sa atong Ginoong Hesus, di ba? Kung nakadumdum mo sa sa pagtulong sa atong Kristo, isang giingon, isang yaw ni nga mga tao maghinulsol sa ilang mga sala o paharion ang kay maghari na ang Dios. Mo gani ang ingon. Pag hinulsol ka mo kay
maghari na ang Dios. Sa ato pa, di gyud kahari ang Dios sa atong kinabuhi kung magpauraray ta sa kaaway niya. Ang maginulsol sa ato pa atong isalindot, isalikway. So kung isalikway, isalindot, unsa man ang pagtulunan sa kaaway sa Dios aron mupuli ang Dios sa ato ang kinabuhi. Muna nga kung magpahari ta sa Dios sa atong kinabuhi, pagkaanindot nga mamalandong ta, unsa may tabo sa atong katilingban, unsa ang imagination nato. What a beautiful community do we have. Bisan tuog na panaglalis, apan dili makaputol ang ato ang relasyon na ang panaghinigugmaay. Dili ba? Nganuman, kay ato manggipahari ang Dios. Unya, wala na yung magkwanta, wala na yung magdautanay. Nganuman, kay wala may magsinasinahay. Kana ba yung lupig ko niya, mas maayon na sila, wala na siya. Nganuman, kay nagpahari man ta sa Dios. Kung nakadumdumo sa Ebanghelyos miaging Domingo, katubang atong Ginoong Hesus sa usang Domingo sa usang Domingo, nagatag sa sambingay ang binhi nga nahulog sa nagkadayang dapit, nya day nahulog sa maayong yuta, unya nanguhay tagatos, tagkanuman, tagkatwa, dili pariho. Kadi man ta pariho og abilidad. Kaya ang atong abilidad nganong wala gipariho, aron nga magkahingpitanay ta sa usag-usa. Nagikan man itanan sa Dios, so walay rasyon nga mag-inggitanay ta. Pero nganong naa may inggitanay, dautanay, kay mo na'y sulsul sa kaaway sa Dios. Sulsul sa kaaway sa Dios. Mo na nga kung magpahari ta sa Dios, di, unsa may atong kwanon pa, nga ang Dios magkatanan, yaman ni. Pero malagi ni, ang pangutana ani mga igsoon, unsa kabililho nato ang pagpahari sa Dios sa ato ang kinabuhi. Kaya ang pagpahari sa Dios mga igsoon, maumanday ang pagpuyo sa iyang gingharian. Gani gipasabtan ta sa atong Ginoong Hesus nga kining mo ang pagpahari nato sa Dios, pagpuyo sa iyang gingharian, magsugod ni ining kinabuhi nato karon sa pagpakabuhi nining kalibutan na. Nganong sugdan man nato ni? Tungod kay ang atong pagpakabuhi ning kalibutan na, mao man ni ang gitawag tugdalan sa kinabuhi nato, padulong sa iyang kinatumyan ang padulnganan. Asa man ang padulnganan ani? Kalibutan sa kinabuhing dayon. Mao man na gipadayag sa atong Ginoong Hesus nga unas tanan kung ato ng tuuhan, nya mutuog yung tanan nga mamiyar yung taning kalibutan na, then moingon kita in wisdom, kinaadman, magtugan na to nga kitang tanan, dili di ay ta mga lumulupyo ni ining kalibutan na. Kalabolo mog lumulupyo, binisaya magyud na. Unsa in English ana? Residence. Kaya mag-isgot tag residence, nagpuyo na good ka. Kay residence man, dili ba? Nganong mamiya man ta dinhi. O residence pa ta ning kalibutan na, nganong mamiya man ta dinhi. Because truth is, dili ta residence ni ining kalibutan na. Nya pagtubag sa pangutana, asa man ta padulong daay ani, Monsignor, human ani, muna gitudlos atong Ginoong Hesus. Kalibutan sa kinabuhing dayon. Gipadayag sa atong Ginoong Hesus, unya sa kalibutan sa kinabuhing dayon, iya pong giklaro na to nga ang kalibutan sa kinabuhing dayon, duha ra gyud na atong balikon gyud niya, kay nakabalo na magitaan pero atong tuuhan nga sa kalibutan sa kinabuhing dayon, di man lunlun himaya o kalipay ang tuwa dito nga gitawag og langit. Naman po'y lunlon kasakit o pag-antos nga gitawag og impyerno. Wala tahadlukan ni ini. Gitudluan ta sa atong Ginoong Hesus aron mahimo tang responsable sa ato ang kinabuhi. Mo bitan ang gitagaan tag freedom, the faculty to choose. Ang atong utok kabalong munahuna og musabot,
the faculty to understand. May kasing-kasing nga mubati, the faculty to feel, to become sensitive. Nga naman, kay naay padulngan ang atong kinabuhi, mga igsoon. Na kung pangutanon taan asa man ta, langit, impierno. Wagoy magpa-impierno. Poro kita magpalangit. Insakto? Oh, pero ang pangutanaan unsa ta ka seryoso sa atong pagpili og langit. Mabitan na sa atong ibanghilyo ron, mga igsoon, agig pagtudlo nato, paggiya to form sa atong attitude, sa ato ang pagkinabuhi sa kaluwasan, mga igsoon. Ang atong Ginoong Hesus karon naghatag natog sambingay, 3 ka sambingay. Ang unang duha ka sambingay pareho ra og invitation nato. Atong balikon ha. Giingnan ta, ang gingharian sa langit, muna siya, kung magpalangit magkata. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nakakita og bahandi. So nakakaplag siya bahandi dito sa umah nya iyang gitabunan ni Pauli sa ila, unya sa iyang gibuhat, gibaligya ang tanan niyang katigayon. At bakit tanan walay nabilin? Kaya magibaligya ang tanan. Sa ito pa, nahurot na gyud iyang bahandi. Na gyud nabilin. Nahulog siyang way nahot. Ganong iyang gibaligya ang tanan? Kay iyang gipalit ang uma. Nga diin tua dito ang nakaplagan niya nga bahandi. Tiaw mo na. Ingon ni anak ka-importante, mga igsoon. Ang ikaduhang sambingay, maumao sa una. Nga pareho ko sa kanegosyante nga nangita og usay gisukatan din maanindot nga mga mutya. Ang uban ani perlas, no? Mga mutya. Unya nakakita siya og maanindot talagsaon nga mutya, mga igsoon. Huy, talagsaon ni kaayo karon. Nya sa iyang gibuhat, iyang gibaligya ang tanan sa ato gihapon, wa gihapon nabili, no? Niyang kabtangan, so nahulog gihapon sa way nahot. Unsay tumong aron maangko niya ang maong talagsaon nga mutya. Muni pangutana nato, are we willing to empty ourselves, no, mawala tay nahot sa kalibutan aron lamang makasulod tas gingharian sa langit? Kaya nga nung mamaison, kaya magpalangit, mga igsoon, demanding man kayo ni gikan nato. Unsay demand ani? Unsay ato mga naandan, nga mga kinaiya, mga pamatasan, mga prinsipyo, nga napauraray ta, nga malinaw na ta kaayo, apan supak man sa doktrinas pagpalangit, andam bata niini sa pag-imti sa atong kaugalingon. Andam bata, bahalag di ta mailan sa kalibutan. Para sa kalibutan, wa tay angay, wa ka, di ta tao, apan tao ta atubangan sa Dios o gikahimut-an niya. That is the demand. Unsa may ato ang obsession. Then, ang ikatulo, nga kuan mga igsoon sambingay, maumaora ni sa sambingay sa miaging Domingo. Doon dumato sa sambingay sa miaging Domingo, mga igsoon. Nga kita sa miaging Domingo ba, kita gantag sambingay, aron pagpasabot nato pagtubag. Nganong naamay dautan? Kung tanang gibuhat sa Dios, mga maayo, nganong namay dautan? Nga gipasabtan ta nga doon na day kaaway ang Dios. Muna ang mga tao nga dautan, mao ni ang mga tao nga nagpasulsul, nagpauraray sa kaaway sa Dios. Unya, kadumdum mo si Ebanghelyo sa miaging Domingo, miingon tunta na tao nga miingon siya kagalon. Unya, sir, among pangibto ning mga sagbot, di ba? Dumdum ato, ang sagbot. Nya unsay gingon sa tag-iya sa uma, ayaw.
Kaya basis pagpangabot niyo sagbot, maapil niyo kaibot ang mga trigo. Pasag dahil lamang nga mo, tubo na silang duha, total, pag-abot sa pagpangani, ako lang ito mga ngani, unaha pag-ibot ang mga sagbot ng sunuga. So naaday niya, atong Ginoong Hesus ga-explain, nga naaday, pagkuhan dahil so, naaday, gitawag na ito, katapusan sa panahon. Ang pagpangani. Nya, di ni karon sa atong Ebanghelyo, gipasabtan ta, aron nga dili ta maratol. Kaya kita ra ba, na atong nauna dahil mga puritan kaayo ta. Balaw mo ka ng puritan, ka na bang, ay nakakaplag na unsa insakto, ayaw kong ipon ang mga tawhan na ha, kaya matakdan unya mo. Diba mo manay ato we isolate ourselves, aron kunuhay, dili ta matakdan, dili Gipasabtan ta nga ang gingarian sa Dios sa mag-usaka baling. Kaya asa man din ang gingarian nga gisgutan nato nga sa magbaling, dinhi sa atong kalibutan nga gipuy-an. Dinhi sa kalibutan nga atong gipuy-an. Pananglitan, dinhi sa atong lungsod sa Amlan. Mao ni ang baling. Kabalo mo baling? Disgrasya. Dili nang baling gwapuha. Di na mo gipasabot. Kanang baling fishnet. Pero lahi na sa pukot, kaya ang pukot, dagko og mata. Ang baling, pino. Pino, bisag gagmay isda, dagko, way pili na, suhot yun na niya. Nagisgutan ta nga sa baling, nakakuha og mga maayo og dautan nga isda. Sutanan di ay. Pareho na nato, din ni karong kita mo ang baling, napoy maayo og dautan, kisa mo mga dautan. Kabalo nga kanang illegal nga drugas makadaot, ipayuhot gyud, ipamaligya gyud. Nana na to dinhi. Pagkano panahon sa Oktubre maday ng eleksyon kasi panawat o kwarta, nagyapon nas baling. Sunara na nato mga igsoon niya dinhi, gisgutan ta nga hagpaton lainon ang mga maayo sa dautan nga isda. Nya gi-explain sa atong Ginoong Hesus sa katapusang panahon. In other words, gipasabtan ta nga at the end of the day, kay we have to be responsible in our life nganuman tungod kay manubag daay taani sa tag-iya sa atong kinabuhi. Unsa atong binuhatan karon, manubag ta niini sa nagpiyal kanato. Pareho guna mga igsoon, kanabang manghulam bitaw tag dili atua, di ba manubag tag unsa may tabo sa atong gihulaman sa sa butanga, di ba? Di kay meron kang naguba man ako rang iuli. Uy, di na pwede oy. Kanang hulam ka, be responsible to it. Di ba? Ingon sa tani ana, atong kinabuhi. Muna mga igsoon, maghinaot kita nga sa atong pagpadayon sa atong panaw sa kinabuhi. Kita nga mga Kristiyano sa atong panahon karon. Dini unta hinahinay, hulmaon nato kining kinabuhis kaluwasan nga atong nadawat diya sa atong Ginoong Hesus mga igsoon. Nya dini sa atong paghulma ni hinahinay unta nga ato mahatagan og big deal kining ato ang kinabuhis kaluwasan nga nadawat. Mobita na hinungdan maison ngano ang mga early Christians, kabalo mo sa unang mga Kristiyanos, dasig kay silang musangyaw sa pagtulunan ni Kristo. Ngano man kay ang ilang kahigwao sama sa kahigwao sa atong Ginoong Hesus. Miani atong Ginoong Hesus tungod kay dili siya buot nga magpabilin ta diha sa kinabuhi sa pagpakasala, kay buot niya nga mahiusa ta sa Pinoy-anan sa atong langit nun nga amahan. Mao bitaw na nga mga early Christians, dasig po silang nagsangyaw ni Kristo aron nga ang tanan nga wala pa makakinabuhi sa kaluwasan sa pagtulunan ni Kristo mudawat og magkinabuhi niini. Nya mo na pangutana ron,
kita karong mga Kristiyanos, ilabi na kita mga Katoliko, dasig bapunta sa pagsangyaw ni Kristo. Mabita na mga igsoon kini nakapahinumdum nako nga hagit ni nato. Wa ko mag-ingon they are better than us, but they are reminding us unsa gud ang kinabuhi nga Kristiyanos. Bantay mo ato mga igsoon nato mga Katoliko sa una nga namiya niya mingon silang born again sila. Tanawa, di ba? Di gyud maulaw magsigig sangyaw ni Kristo. Bisag kahulat ka din na kay mubayad sa imong utang snuriko, taparan ka na, iwalihan dyo ka dyan. Di ba? Dili maulaw magdalag Biblia. Kaya aron nga mo'y basahon. Ya kita mga Katoliko, unsa man ta. Magdalag Biblia, ayuhong yung putos, aron di makitaan kadalag Biblia. Nga naman atong ikaulaw dahil si Kristo. Nagmag-istorya na nagani kabahig dos. Ay ayaw sana istorya kay ato ta sa atong silingan usa nakakita kanikoan. Unsay makuha na to ana? What can we earn from it? Nganong di man ta makahisgot sa atong Kristo aron mapahinumduman ta siyang pagtulunan matag karon og unya aron nga kumanili ka sa inyong balay mahinumdum ka sa pagtulunan ni Kristo. Dili ba? Muna mga igsoon dili unta mubalik unta ang kadasig, kaikag nato mga tinunan sa atong Ginoong Hesus sa atong panahon karon. Nga diin kung unsa atong madungog o nadawat nga kaluwasan sa atong Ginoong Hesus dili nato ni tipigan kundi ato ning ipaambit. Mobita na at the end of the gospel nangutana atong Ginoong Hesus, nakasabot ba mo ane? Sa tubag nila, oo. Sa ato pa, kung nakasabot ka, pagkanindot. Pero kung makakasabot, bisag ang jutay nga naani mo, kuhaon pa. Pero kato nakasabot, ang dunay iyaha, dugangan pa. Muna ningon atong Ginoong Hesus sa Ebanghelyo, kung nakasabot mo, nan mapariho mo sa magtutudlos balaod. Kato bang nakahibalo sa ilang pagtulo nas kaluwasan, nga nagkuha og mga daan og bag-o nga kabtangan niya. Nga naman, kay aron gamiton. Pero karong panahon na maglisod naman tagsabot ani sa puskaraan mo ba karaan? Kabantay mo ini kapista na magpista ta. Di ba tanaw ato yung makaraang tawo, di ba ipagawas gutong ilang makaraang mga kutsarang gipangtipigan pila na katuig tanan ug ang bag-o nilang mga kortina kay gamiton. Kabantay mo ana? Oh, mao na siya. Karon mo pa ba ni ron? Unsa kaha? Oh, okay. Kuan naman taron, culture of the wasteland. Sige tanggapang labay-labay. Muna mga igsoon, manginaot kita, nining ato nga pagmasa, ato nga book of wisdom nga nadungog karon, ang pulong nga nagpakatao, umipuyuban ka nato mga igsoon, dini unta madasig tag maayo maligon atong pagtuo pagsalig ngadto sa Dios ug sa atong Ginoong Hesus magpadayon ta magpanaw maningkamot pakigbisog sa kinabuhi sa kaluwasan ug ato usab kini nga ipaambit ngadto sa uban aron nga kita magpanaw isip usa ka katawhan sa Dios magtinabangay ta nga makasulod niya ng yuta sa saad kanato ang langit sa kinabuhing dayon. Amen.